Sausa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasangan nga Alvin. Ma, asa da yung tinuod na kong mama? Anong pamangkon niya ko? Wa ko mahibaw dong. Basta kay gibilin ra kaniya dire. Og niingon siya nga balikon ra kuno kaniya. Pero pila na katuig ang nilabay, wa man gihapon. Dili siguro ko pinangkat mama. Dili siguro siya kanahan ako. Ayaw paguna-una anak dong. Sige lang. Wa man ang tinuod nimong inahan, pero ni amang ko. Mama man gihapon ko nimo. Bisan og dili taig unsa, pero dili ti kapasagdan dong Alvin. Dili ko makapaeskwela nimo kay wa man sa ko'y klarong trabaho, pero ati manon ti ka dong. Salamat, ma. Malipay gid si mama inigulin ako. Dana ko yung paboritong pagkaon. Pasalamat na nansad ko niya. Nasuot sa taas ng panahon. Siya may nag-atiman ginako. Magdali ko pa uli. Ma, mata na. Nagda ko sa imong paborito, ma, oh. Ma? Ma? Oh, kinuo ko. Ma? Ma! Ma, ikaw na lang yung mo inaanak ko. Ganun ni Bia man ka? Nagkinangan pa kay ko ni mo. Pero ay kabalat na, ma. Maningkamot ko. Gusto kong mahibaw ka nga. Maningkamot ko nga. Muhayahay ang akong pagpuyo. Ang akong kinabuhi. Naibaw ko nga. Moray gusto ni mo mahitabo. Oh, Alvin? Yes, sir. Sako ka, abogado. Pwede ko makikistorya ni mo kaniyot? Unsa? Gibili ni mama ang iyang bahay na ako? Oh, Pero sir, di ko makadawat, ana, sir. Dili na ko gigunsa si mama. Wa ko'y katungod, ana. pero wa naman sad siya'y pamilya. O mo mang pangahan ang nakasuwat dinhi. Pasalamat na lang kay gibili niya ang bahay nimo. Oh. Ma, salamat kay ha. Sa imong pagkatiman ako. Sa pagmahal nimo na ako. Dili na ko usikan ang imong gibilin ako, ma. Maningkamot ko. Ahuway sa dayon, mamasili.
O sige, pwede na ka musugod ugma, ha? Okay, ma'am. Salamat kay mama. Day, Riza, ari ragod ona. Ma'am? Oh, kagwapa niya. Day, ikaw mo ibahala ni Alvin, ha? I-assist siya samtang wa ko, okay? Okay, ma'am. Unsa? Manguyab ka na ko? O Riza, sukad pagkakita na ko nimo, nakita ako nga butan ka. O ikaw ang klase sa babae nga akong gipangandoy. Basta, ayaw ko binuang niya. Dili gud Riza. Dili ko makahimo ana. O sige, kita na. Gisagot na tika. Yes! Oh, kaon na diha, uy. Sige naman hinuong kagtutok na ko. Riza, bisan og tila na takabuhan no, pero wa gyapon ko makatuo nga ako ka. Karon naglive-in na ta. Nganon dili man ka makatuo. Dili gyapon ka makatuo nga love ka ayo tika. Oo. Ay. Unta dili ko nimo biyaan mahal. Bisag ingon ani ko pobre o grade 1 ra ko kutob. Daghan kayo ang nanguyab nimo. Mga gwapo gyud. Unya, nakahuman pa gyud sila sa iyang pag-eskwela. Layo ra kay ko nila eh. Wa ko'y labot, Alvin. Unsaon ta man na lang kagwapo og kwarta kung way gugma. Mahal ka ayo tika, Alvin. Og ikaw ra gyud ang akong pilion. Risa. Kanindot ninyo ba, no? Pila na mo katuig ni Risa. O karon, nagtikong bagid mo para sa inyong mga gustong pamaliton. Pagkasal na mo eh. Puhon bay, kung dako-dako na unya mig matigom bay. Unahon lang una na mo pagkalit ang mga kinahanglanon ng musbay. Pangandoy mo siguro ako bay nga matagan og nindot nga kasal si Risa. O sa mo tiguman sa pagkaron bay? Kuan bay, nagplano ko nga paeskwelahon ako si Risa bay. Unsa? Uy, di ba sobra ra sa ding imo, bay? Nga imo pag yun siyang pa-eskwela? Mahal kay nako si Risa bay. Buhaton ginako ang tanan bay nga malipay siya. Bay Alvin. Mahal! Tanawa! Ubay-ubay na kog tinigom. Makapalit na kog TV, ani mahal. Uy, ingna ko ha kung kano sa kamong palit og TV ha, kay banante ka. Ikaw di ay. Unsa may palito nimo sa imong natigom? Sige lang ra ba kag ingon og secret? Sulti sad ko mahal, uy. Para eskwela nimo. Oh. Ha? Kay bawo ko, nga di pa niigo ang akong tinigom. Pero maningkamot ko Risa, nga makahuman ka sa college. Salamat, Alvin. Salamat kaayo. Lawom naman gabi eh, pero pa man mauli si Riza. Ay, nabugnam lang yung sabaw nga akong giluto para niya. Di ko matog, kundi siya moabot. Nabala ka na kay kog asa pa siya. Ay, nagkasabot. Misa ko mga classmates nga manglaag. Wala lang ko makapahibaw ni mo kay kalit-kalit raman sad. Ay, sige na lang. Oh, sige na, kaon na. Magdungan ta. O, pamasag ko mukaon kay nagpaabot ko nimo. Human na ko. Matuog na ko. Kapoy ko. Oh.
sukad nga gipa-eskwela na ko si Risa bay no. Hmm. Mura man siya nausab bay. Ha? Ano man bay? Tagdugay na siyang mauli. Niya karon kay mura na siya sa puton bay kung makakita na ako. Wa na gyud ko makasabot niya bay. Panay di ilang una bay. Basin og nabaguhan na si Riza. Unsang ning naa sa libro ni Riza kalisod ba ani? Wa mo ko'y nasabtan din Ano na hilabot ka sa kong libro? Kuan, walang gusto ko musuway og basa ba. Pwede ko nimo tudluan og unsaon pagbasa? Para unsa pa man, uy! Nga naman, nagplano pa ka mo eskwela? Ha? Pila na ko edad ni mo, mo grade 2 pa ka. Ayaw na nagpatuga-tuga. Risa. Sakit ay. Nasakitan kay katong bisulti ni Risa na. Mo man nakaminus siya nako. Wa siya magunahuna nga ako may nagpa-eskwela niya. Pero nausab na gid ang iyang pagtan-aw nako. Nausab na gid siya. Dili na siya si Risa nga akong nailhan sa una. Kay karon di na ko sigurado kung mahal pa ba ko niya. May gani kay say kong nauli roda. Makaluto pa kog para panihapon ang unirisa. Magdali ko kay murag kauwan nun biyada. Alvin? Unsa ni Risa? Nganong nagdamag kag lalaki din isbay? Ha? Akong classmate. Classmate? O imong kabit? Alvin, ato tas kwarto. May importante ko isulti nimo. Magbuwag ta. Unsa? Dili na nako kayang ilaron pa akong kaugalingon, Alvin. Ug ako, naluoy na kaayo ko nimo. Nagilty ko. Ug di na ko malipayon sa atong relasyon. Unya Risa, ako, ha? Unsaon naman lang ko? Risa, mahal ti ka. Di na ko kayo nga mawa ka na ako. Pasaylo ako, Alvin. Oh, Pasaylo ako. Giliw na ririnig, nakakabaliw ang bibig. wala kay ko'y nahimo kay hugot na kay desisyon ni Risa nga undangon na namo ang among relasyon. O ganto karon, sakit lang gihapon para nako ang hitabo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMA. Mana so sa ka up. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Pardo, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ami. Ayaw kong talik ni! Wa pa ko mahuman ng istorya, ha? Sa babuhiin ko! Okay, buyati ka! Gikapoy na ko, Ami. Kada-adlaw na lang tayong unani. Kada-adlaw na lang tayo mag-away. O di na ito masitol itong problema, kay dayon kang talikod. Mulikay ka! Kay dili ko ganahan gubot! Gikapoy na sa ko, Michael! Dili kay ikaw ra! O kung mauna, mas maayo pag-undangon na ito ni. Magbuwag ta! Michael!
Ayaw pagsigig mukmok diha, uy. Laglaag sagod panagsa. Wa ko'y gana, day, uy. Gusto kong arir akos bay. Gusto kong magsigir kung ako sa udlan nga paborito ni Michael. Basin pa na yung pabalik siya. Basin og... Hoy, dili na tumubalik, day, uy. Buwag naman ka mo. Ambot. Wa makumusugot. Human siya niingon nga undangon na namo. Ni-walk out ko. Aw, mahibaw araw niya na, day, uy. Maabot man di kan sa Manila ang imong manghod. Og, di ba, suod man kaayo sila? Aw, tanaw na gud nato kung maanhi ba siya? I miss you, Dong! I miss you to, ate, ami. Oh, asa di si Kuya Michael? Ingon siya nga, muari siya dayon, inig abot na mo. Kuan, Dong. Buwag namang good. Tony! Kuya Michael! Oh. O di ba? Niagyog ko ha? Dali. Adto tayo dito magtabi na. Kaniyot sa, kuya. Naanamagid mong duha. Kuya Michael, ingon si tiya nga ipanangit ko na mo si ate Ami ni mo. Nga adto na sad ko no papuyon si ate Ami sa Manila. Uban na mo. Okay ra dong. Walay problema na ako eh. Desisyon na sa imong maguwang. Og nahibaw ko, Ami, nga mas malipay ka kung adto ka sa imong maigsoon. Ug pag-amping dito ha, Ami. Michael. Awa na. Klaro na gid kaayo nga buwag na mo, day. Kay, wa man kanipog nga mo larga. Dili ko musugot, day. Hatagan na ako 6 space rong panahon na. Basta kay dili kumular ka. Dili man ka ni may okay karon. Unya magkalagyo pag yun mi. So, unsa may buhaton nimo? Magpaabot ko ni Michael, day. Bahala na. Huy, day. Onom nakabuwan ang nilabay. Sige paghihapon kag tutok ang cellphone nimo. Wala lagi mo chance ni Michael, uy. Di na to makigbalik nimo. Ngano bang kanagaman nimo, ha? Sayop ba di ay nga mulaom ko? Oo. Sayop nga mula ang kastaw nga naanay uyab. Unsa? Naanay uyab imong ex, day. Nakita anak ko sila tong usang adlaw. Nagkaistorya mi. Sweet kaayo sila. Og, mura gani, nag-ipo na pud sila. Sorry ha, day, Ami. Pero panahon na gid para mo move on ka. Dili. Panahon na para kumprontahon ako siya. Uy, unsa? Winiyabag ka? Nanay uyab ang tao. Uy, move on na. Wala kay balikan pa. Nakasabot ka? Wala kay balikan. Dili lagi ko mapakawas paglaom, day. Dili na tinuore yung feeling sa iyang uyab karon. Tanawa niya. Makigbalik ra niya na sa Michael nako. Dili na ko magkibalik pa nimo, Ami. Michael. Michael, nga nung sayo naman kayo para nimo. Unsa may saha nako nimo? Nganong kalit ka man nagkaingon, ana? Sultihi ko, Michael, please. Huwag ko makasabot ka nung nanguyab na kaslain nga naa pa man unta ko. Wa gyud ka makasabot, Ami. Dugay na tambuwag. So please lang. Pawa na din. Kaya di ko gusto mag-abot mo sa kong uyab. Please, Ami. Michael. Pero nga naman. Hatagi kong igong rason, Michael. Unsa may hinungdan nga nakigbuwag ka na ako. Kaya gikapoy na ko, Ami. Gikapoy na ko nga, kada adlaw na lang ta magsige tag-away. Kada adlaw na lang, bisan og gamay butang atong lalisan.
Kapoy na kayo eh. Di na ko malipayon sa tong relasyon. Michael, ayaw ni buhatan ako, please. Ayaw ko biyahe. Sorry. Sorry, Ami. Pero dili na gyud ko. Ha? Sorry kayo. Michael! I can feel your heart and I sympathize. O, see? Diin na nabitaw ti ka, gaya magud kag o. O nya karon magilakila ka. Ay, ni mo ami. Ayaw ka bala ka, day. Katapos ang hilak na ninako karon. Dili na ko musugot nga magpabuang pa ko atong tawhana. Dili na. Wow! Ka-blooming rin sa akong Omega, Naka-move on na? On process pa. Pero, gaan akong gibati, day, uy. Naka-realize ko nga, ako ra maoy luoy kung magsige kong maoy. Unya siya, malipayo na kayo sa iyang uyab. True. Ami, don't forget to inform everyone, ha? Ben sa tong team building. This weekend na ba? Copy, Sir Wilson. Good. I know I can count on you. Kalami na gud og pahiyom ni Sir Wilson ni mo, day. Pero nakagusto na siya ni mo, da? Naunsa ka? Hoy, day. Dili pa ko ma-entertain og mga ingon ana, no? Kung nakagusto man siya nako or wow, wag gid siya makuha nako. Murag nakatilaw na gyud kag tagam, day. Ay, tuod di ay. Ang gipasabot ni Sir Wilson nga team building ba? Mo to sa beach? Yup. So, unsa man? Andam na bang imong attire? Ay, wow! Nakatupis! Kasaksi ni mo, day, oy! Karap ako kita ni mo nga, nisulog kag tupis, ay! Ang did-an man ko ni Michael, day. And karon, I can do anything I want. I can wear anything I want. Nagi-ex nga magmahay, ani ba? Dali, picturean ti ka. Sige. Kaya ako na yung i-post sa Facebook. Oh. Hala, day. Si Michael na nawag. Tubag ka dayon. Aron may bawaan ni mo unsay gustong isulti. Sige na, dali. Hello? Asa ka? Naa sa beach. Nga naman. Naibaw kong naka sa beach. Kaya nakakita ko sa imong post. Ganong nagtupis mo ka? Kayo sa madiangay na ko isulob. Maggaon ko sa dagat? Time para good? Ganong bang murag suko man kayo ka? Basig nalimot ka nga. Magkita ta! Unsa? Magkita ta ha? Kung mauli na kagikan sa iyong team building mo. Unsa may tuyo nimo? Ngano nakikita pa man ka? Basig masuko ang imong... Nabuang na ka? Oo, nabuang ako. Kay bisan og laing babae nang akong kikauban. Pero ikaw lang gihapon ang nasa kong nahuna. I still love you, Ami. Michael, Please, magpaalik ta. Please lang. Mubawi ko nimo, Ami. sorry Michael. Pero dili lalim ang kasakit nga imong gihatag nako. Naningkamot kog maayo para makalimtan ka. Para maka-move on ko nimo. Og dili na ko usikan ang akong kahago sa ingon ani lang kasayon. Dili na ko gusto makigbalik pa nimo, Michael. Dili na ko gustong masakitan pag-usab. Dili na tika pasakitan pa. Promise. Di na nako kaya nga mawa ka nako. Sorry, Michael. Ayaw na kong samuka, please. Og ayaw na kong tawagi. Ami. I'd rather leave while I'm in love. Proud kay ko nimo, day. Strong na gid kaayo ka.
Dili na ko gusto mo balik sa una, day. Sakit na kaayo, uy. Kung masakitan pa kog balik, ambot kun kayanon pa ba nako? Nagmangay na gitog maayo si Michael, day. Mirisi. Kay makita man ako siyang Facebook nga, nagsige na lang siyang inom. Wa na ko'y sakon unsa iyang buhaton siyang kaugalingon, day. Day, Ami. I still love you, Ami. Nganong sige makagsuot sa kong huna-huna, Michael. Pahawa na, bi. Dili ko makakonsentrate sa akong trabaho ni Muda. Bisag sa akong huna-huna, imo paghapon ko kisamok. Na, wa palipak ay. Ako naman utali siyang giingnan nga dili naman nawag na ako. Hello, Michael. Di ba giingnan man ti ka nga? Michael? Naunsa ka? Huwat ako. Padong na ko diha. Salamat, Ami. Matod sa doktor, nga tungod ko no sa sobra ni mong inom og ilim nung makahubog. Unya punan pagid sa mga energy drink. Mauna ingon ka, ani. Naunsa man in town ka, Michael, uy. Nganong imo man gibuhat sa imong kaugalingon, ha? Unyag mamatay ka si Bako, ha? Awit na ako gusto. Nga mamatay na ko. Unsa? Uslan man nga. Nga mamawa ka na sa akong kinabuhi. Tapos maipagpamatay na lang ko. Di na ko kaya nga mawa ka na ko, Ami. Di ba naingon man ka? Nga mubawi ka na ako. Unsaon man nimo pagbawi ko ingon anak ka? Oh, Ami, musugot na ka nga. Oo. Maong taruga imo ka og kaligod, Michael. Willing ko muhatag ni mo og chance. Na-realize po na ako nga dili po na ako kaya nga mawa ka. Sugod karon. Dili na ko mawa sa imong kiliran, Michael. Dili na ko mawa nimo. Tomorrow morning if you wake up, I will be here. Wagit ko magmahay nga nakigbalik ko ni Michael. Kaya nakita gyud nako nga nag-usab na siya. Og dili na kaayo mi mag-away karon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Handu mana so sa ka. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga impa sugong Bukidnon. Ang ato matatampo nagdasingan nga Anali. Ay, salamat. Humanagid intang ko sa kong trabaho. Makagamit na gid ko sa akong cellphone. Uy, hala. Di amin nanawag na ako. Number naman ni. Oh. Hello? Hello? Si Annalyn eh? Oo, nakailalagi ka na ako. Kinsa din ni palihog? Si Charlie? Charlie? Wa lagi kong mahinumdum nga may kaila kong Charlie. Angang, di mong guta kaila. Karon naman ko manawag ni mo.
Mao ba? Di mas number na ako. Sa radio. Ha? Kwan, imo man kung gipa-on air ang imong number kay nangita kag textmate. Aw, oh! Oo, di ay, uy, nalimot man ko, uy. Dugay-dugay naman gud to. Okay ra nimo nga magtawganan ko nimo? Aron ba magkailanay gitag maayo ba o magkasuod ta? Okay ra, uy. Maayo hinuon kay naagi na nawag ni mo, day. Lagi day, uy. Nagtuo gani ko nga. Wag interesado sa number nga akong gipa on air. Nya, saon taman, namoy na sangit. Sige, day, go! Basig mauna na imong forever. Kumustahan? Okay ra, maurag gihapon. Guwapa. Asa day karonan? Na ako diri sa Bukidnon. Uy, kung mauna, doon lang data. Kay niyam sa Kudris Bukid nun. Ang taga Bukidnon na day ka? Dili, taga Usamis ko pero niya ko ron sa Bukid nun nagtrabaho. Mao ba? Kining karong Domingoan, okay ka? Magkita ta ha? Aha, nga naman. Amiga na biya ta. Mas nindot maguna nga magkita kita sa personal. Magkita ta ha? Sige, asa mo sa ito magkita? Ay, salamat kay nagkita na kita sa personal. Anali? Naunsa ka, uy. Oh. Imo magugong gitutukan, Char. Wa gyud ko masayop sa akong imagination. Ang naunsa man? Nga gwapa ka. Charlie. Bisan todo karon lang ta magkita. Di ko mauwaw nga musulti nimo nga I love you, Han. Charlie. May paglaom ka ako nimo, Han. Ang tinuod, Char. Nga sa ato pa, ganahan sa ganako. Ang buti mo pasabot nga kita na, ha? Oh, Char. Ako nakagisugot. Salamat ha, nga ako ng pantusa. Salamat gyud kayo. Haya-haya gud nimo, day. Naa naman kay uyab. Ako na lang gisugot si Charlie, day. Uy, kay ganahan naman sad ko niya. Maayo pa ka, day. Naa na kay uyab. Ako in taon ini, wa pa gyud nasaag. Huwat-huwat lang gud, day. Moabot ra lagi ng imo. Ha? Mupauli ka sa inyo? O, Char. Unsaon, dugay na magkukungwa makabisita sa amo, uy. Mukuyog ko ni Moan. Ha? Nganong mukuyog man ka na ako? Gusto kong makakita sa imong mga ginikanan. Kuan ra ba, Char, kining? Di ka ganahan nga muadto ko sa inyo? Ay, dili man sa ingon, ana. Kanang maikog lang ko nimo ba kay layo magud kaayo tong amua, uy. Bukid kaayo. Okay ra na, oy. Bukid mas gaya ng amua. Basta mukuyog ko nimo, ha? Charlie. Oy, may kuyog ka man lagi, Anali. Akong uyab ma, si Charlie. May adlaw nang. Maayong adlaw, Sab. Isa na imong kauban, Ali? Ay, kuya, si Charlie, kuya. Akong uyab. Kuyo ka man sa akong manghod. Basig minyo ka, ha? Ha? Ay, dili in taon, Brad, ay. Ulitaw in taon ko. Klaro nga lang nga ulitaw ka, ha? Eh, kung minyo gani ka, nya, plano lang nimong binuangan ang akong manghod. Ako gagkontra nimo. Char, noon sa man ka, uy. Ganiharagay kang way tingog-tingog. Gisakitan lang ko sa gisulti sa imong maguwangan. Noon sa kabaya. Ayaw lang ko ito na ako naagod. Dili man ka tinuot nga minyo ka.
Dili in taon, oy. Di ka mahitabo nga manguyab sa kunin mo kung minyo pa ko. Kung mauna, ayog dibdib ba to gisulti ni kuya? Naniguro lang magudto siya. Ha? Mga dito sa inyong dapit? An. Nakaadto na mo ko sa inyo. Ikaw na siya adto sa amo. Sige. Mao ni mong asawa daw, Charlie. Pa. Char, Kanduha lang kinis, Papa. Sige. Ipahimutang iyong mga gamit, aron mangaon mo. Char. Pila naman ta kaadlaw din is usamis, uy. Kani sa manita mamalik sa bukid nun. Di na ta mamalik dito, An. Ha? Ano good? Ngano dili naman ta mamalik? Kay magtipon lang ta. Char. Naigugma ka na ko, di ba? Oo. Pues di na ta mamalik dito. Mangita tag atong kapuyan din eh. Pero Char, ang ato niya panginabuhian. Ay, lagi ka balaka. Mabuhiral kita yan yung pagpangayo na kong appliances. Ako lang pahibawan sila si Mama. Ano, dili sila mahibong kong hain ko. Ikot na! Ikot na sa mata kayo kulawas! Ganong dito magagikan sa tusilingan? O saman, may laki ka dito, ha? Kasi laki ba, oy? Niatulog ko sa itong silingan, kikilayang atong anak na nagsigig pondo din eh. Ayan lagi paglaglaag pa, ha? Pagpundo nini sa ato! Sa kaduga yung nangabligot. May gibuhat pa ko, Char. Pag-uka dito, be. Gutom ko. Char, pila ka tuig naman tang nag-ipon. Pero may ka na lang yung ingon ini. Hubog ka nga mo uli. Nga naman na gubog ko, ha? Ano may problema mo? Doon na kayo problema? Wa ko magtuo nga ingon ka ba ni ini. Oh. Abi ko magbuutan ka. Ikawas naman imong tinuod imong batasan hinuon. Hey, ay pagdrama-drama dep, taparuson tanong ka. Huka dito! Unsa? Unsa yung bugas? Wa na lagi tay bugas kay wa bi ako mo palit. Unya? Mangayo ko nimo kwarta. Kay basig gutom mo na tong bata. Wa para ba ko linungag. Wa ko'y kwarta. Wa na kay kwarta. Kaya ang imong kita, imong malang gihurot sa imong inom. Wa ka maghuna-huna sa imong pamilya. Abuang ka, ay sukul ako. Hop! Saan? Gusto ka nga putlong mo ng liog mo? Ha? Charlie! Charlie! Saan? Gusto ka? Nga kawaitan ko ng liog mo? Nining sanggot, ha? Gusto ka? Ha? Charlie! Ba't niya si Mama? Charlie! Ibutag na! Basig mayuwaan ka! Paglayas mo din niya! Mga buisit mo! Ha? Naa si Charlie, ma? Naa. Kanaoga o na dito. Pag-istorya mo. Nganong niaman ka? Imo man kong gibiyaanan. Maumani mo gusto, dili ba? Gusto ka nga mawa, minimo, aron wa na kay buhion? Di na tinuod eh. Nagkinanglan ko ninyo, balik na sa ato, day. Charlie, dili na ko. Dili na ko mo balik pa sa ato. Kaya tingalig mamatay ko sa imong mga kamot kung magpabilin pa ko nimo. Kung di ka mo pauli, anhin na lang ko uban ninyo. Unsa? Mutabang na lang ko din eh. Kung unsa may inyong panginabuhian din eh. Charlie.
Unsa man ang bana nimo? Nagsige naman lagi naglingkod. Wa man lagi na mutabang sa mga lihukonon dinis bay. Hambot anak niya, maoy. Adto ing na nga ato siyang pakuyogon sa bukid kay maghakot ta sa abaka. Maghakot sa abaka? O lagi. Kay na may mga sinakong abaka dito. Patabangon ka ni maghakot. Ay, kapuya sa dana, uy. Charlie, dili ba matod mo mutabang ka sa mga lihukono na mo dinisbay? Nyon sa naman eh. Mao naman yung usa sa among panginabuhian, ang abaka. Mao kinahanglan nga mutabang ka namo dinhi. Kapuya po dana, uy. Ay, kapoy mo din yung minyo, eh. Unsa man? Mutabang ka o di? Mutabang ko, eh. Tabang ko. Ah, sige na, una lang dito ka. Musunod ako ninyo. Pila naman ta ka oras dinis bukid anali. Wa man lagi mo apa si Charlie. Ambot atong tawhan na maoy. Tapulan man ang bana ni mo eh. Wala na siya maanad ining trabaho, ama. Pero ato lang gud paabuton ma basig moapas na to. Nabalik na lang ta dinis bay. Wag yoy Charlie nga nagpakita. Hain magka dining tawhan na paingon. Saman, ngita mo Charlie? Oh, oo kuya. Niingon madgud to siya nga moapas siya sa bukid kay naihakuton nga abaka. Apas ko taon. Wa na si Charlie din oy. Oo, unsay wa good. Nibiya na si Charlie din sa ato. Ugida ang tanan niya mga gamit. Oo, unsa? Isip mo'y litong-lito. Nibiya si Charlie sa among dapit nga wa gid mananghid nako. Og hangtod karon, wa na ko'y balita pa bahin niya. Kanimo Charlie, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga maayo ra untang imong kahimtang. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. So sa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kini usa ka mahuyang nga taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Ang ato matatampo nagdansingan nga Andy. We're done. Ay! You're so pretty, madam. Ikaw na yun. Are you sure? Of course. I'm confidently sure. Oh, saka ba to? Nahibawagit kong maayo kang mutrabaho, Anda. Maong magsigig kong balik-balik diri sa ibong parlor. O, gwapo ko'y laing i-request nga mohilabot sa akong buhok. Ikaw ra yun. Ay! Thank you, madam. Excuse me na, madam, ha? Hello, Yans. Yans, asa ka kakaroon? Mas parlor. Why? Imong bayu, asa man? Ay, nas ila. Nga ba? Uy, kadagan pagpangutan na. Ang Yans, nakita na ko diri sa mall ang imong bayu. Ikaw bang babae? Yans, nasayop ka. Iyan ang kaluhan, no? Amo ba? Kaluha? Parihan na din sila pangan sa iyang kaluha. Kaysa kung nadunggan, veksad ang pangan sa lalaki. Oh, ay pagtanga-tanga diha, ari adayon yan. ay, malka! Hayop ka! Kanyahin ang... Dali na kayo mahurot ang akong kwarta. Sige na kayo pangayo. Kaya imo rin din, idatang ka lang babae. Ariya! Ari, punta ba? Ay, usa ba ni oy? Kana mo ni angay niya. Bisag ka! Animal ka! Imo na din kong gigamit. Sakto na lagi!
Saka ka! Pidoy! Gusto lang doon mo, ha? Nga tinugong nagmahal ni mo? Ha? Basig nalimot ka nga bayot ka. Huwag mo na angin ni mo, gamiton ra. Hoy! Usa! Ay, pagka nga na, ha? Oh, mga bayot mi. Pero mas may kapuslanan mi kaysa nimo. Oh, ikaw, lalaki man ta kang dako, pero tapulan ka, oy. Ang tinuod, ang ginanglan kag bayot sa imong kinabuhi para maoy mo buhi nimo. Baga kag naong da. Ha? Hilas pa kay ka. Di pa ka mukhaon kundi litson ang sudan animala ka. Yan. Ay ko pungi, ha? Sabi na siya good. Ay, dili pwede yan. Patilaon tan tawanak. Yan, sakto na lang, eh. Sakto na, tanabotin. Hoy! Hoy! Dito kong yodip na kamatong ma! Ikaw ako to! Uy, pagkaagnaong gid. Oh, Pagkakagnaw sa di mo. Agay! Doon ka matigag tama, pagkakagnaw! Animal siya? Mano yung ibang order? Sige! Kuhaan ang gigisi-gisi na ako! Nakalma lang, uy. Hindi ba nagkalma, uy? Makalagot! Nagkakayag na! Maubitan ay akong giingon na. Way problema na ako nga makaanak kong bayot. Pero masakitan ko magtanaw kung pasakitan na unya mo. Kay nahibaw kong daghang lalaki nga moabot sa iyong kinabuhi nga igo na mong pasakitan. Ma! Nak, kung may chance nga babae na lang imo, ay mas maayo pa, nak. Kay dili ko gustong masakitan ka. Ma! True! Sakto si mama ni mo, anda. Ay, naminuri ka na mo, madam. Oo, uy. Dili malikayan nga makadungog ko kay, syempre, naglimpyo gud mo sa kungkok ko. Ay, oo, di ay. O yeah, sa may plano ni mo ron, ha? Suwayan ako, Iyads. Pero, kinsa man sang baybayhan na, uy. May kaila kong babae nga tarong nga bagay ni mo, anda. Ipaila-ila ti ka. Sana Pero ayaw lang yun pagpahibaw, ha? Nga bayot ka? Nga naman, madam. Kay nasakitan na siyang bayot. Unsa? Pero, dili ka siya makabantay nga bayot gud ko. Nga, nagpalaki-laki ra ko, madam. Dili. Kung dili gud ka magpaila. Oh, yads, kaya na ni mo, ay. Sige, ha? Unya, madam, kanasama ni mo ipayla-ila, ha? Andy, nganong dari mata nga restaurant, uy. Mahalon man ni din, Oh, pero nindot ang una nimong impression ako ba? Nabayay ingon, di ba? Nga, first impression last? Na, ayaw na lang taana. Kay una na kong nakadate, nindot kaayo pag sinugdanan. Gentleman kaayo, pero ang hinampak, bayot di ay. Oh, ano day kong bayot? Na, uy, dili na lang ta maghiskot. Mga na lang ta. Yads, saan? Kumusta ang day? Okay raman, Yads. Wala siya problema kay istorya, basta dili lang siya gusto nga hisgutan ang mga bayot. Naku! Nga naman, sa may problema niya sa mga bayot, ay! Ay, ambot, uy. Mo-change topic man siya. Oh? Ay, Yads, kapuyang linaki lagi. Oh, Yads. Kakuyaak. Oh. Sige lang, paningkamot lang yun, ha? Nga di ka masakpan yan. Ay, Yads, uy, utang. Kutob sa kumahimo, maglinaki gud ko. Kahit sa tinuod lang. Ganahan na ba ko niya, Yads? Hala, ay, pag-sure. Sige. Good luck sa sunod date ninyo.
Salamat sa paghatod nako diri sa bahay, Andy, ha? Way problema, Gina. Sige na. Musod na ko. Sige. Gina, nganong... Good night. Mayutak ka! Unyaon sa feeling. First time ito di mong nagyag ka ng babae, di mo. Uyans, first time. Pero, dili man dahil lain sa feeling, no? Mo ba? Ako siguro lodon ko ay. Sa ba? Ay, what na? Nakauyon ka na. Buti pa sa buta na. Hala, ay silahis ka niya ay. Maibog kang babae. Maibog sa lalaki. Hoy, ako pa niyo mo, no? Panguyabi na yun, ha? Sige, sige. Dili pwede yads, uy. Dili ko gusto nga manguyab niya, nga wagit siya makaila sa tinuod akong pagkatao. Ha? Naa ka importanteng isulti? Gina. Andy, kung manguyab ka, ayaw sa. Ako lang unang musulti. Sige. Unsa man? Nahibaw kong bayot ka. Sa tinuod lang. Nahibawang ko sa akong kaugalingon. Nganong wa kumulikay ni mo. Bisag bayot ka, nakikita lang gihapon ko ni mo. Bisan og nagdumot ko sa bayot, sukad nga nakarelasyon ko og bayot. Kaya gigamit ra ko. Gigamit ko niya para makaduo lang siya sa mga laki. O gihimo kong bugaw sa akong uyab. Natrauma ko sa akong ex nga bayot, Andy. Mauna ka pangutan ako sa akong kaugalingon nganong ingon ani ang akong gibati. Pero sa dihang gihagkanti ka, natubag na ko ang akong pangutana. Nakagusto di ay ko nimo. Gina. Maorat ako isulti. Ikaw na. I love you. Pwede kong manguyab ni mo. Madawat ba ko ni mo bisag bayot ko? Of course. Dawati ka bisag unsa pa ka, bisag kinsa ka pa. Yes! Akong isaan ni mo. Nga dili ko sama sa kasalbahi sa mong ex. Thank you, Gina. I love you. Kala ko'y di pa handang muling lakang dumating. Nagdugay gid mi ni Gina. Kay pareho mi nga naming kamot nga dili makapasakit sa usag-usanan. Sama sa gibuhat sa mong ex namo. Hangtod karon, usag hapon ko kamahuyang. Pero loyal gid ko sa akong asawa. O dili ako molingi sa mga lalaki. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa RMN.